Mipaklaro ang Department of Health Region 11 nga dili airborne ang pamaagi nga makatakod ang sakit nga mpox. Skin-to-skin close contact ang mode of transmission niini. Busa ngayon matud pa nga mag-practice og good hygiene and sanitation, ilabi na ang makanunayong paghugas og kamot ug pag-sanitize gamit ang alcohol. Ato ibalik si Argil Relator. Kamatikdan ang pagdaghan sa namalit og face mask human pipila ka LGUs gawas sa Davao City ang nagpagawas og kamanduan labot sa mandatory nga pagsuot og face mask sa pampublikong lugar aron makalikay nga mataptan sa mpox. Pipila sa simptomas niini ang kalintura, pagsakit sa ulo, pagsakit sa lawas, pirmi kapuyon ug lusay. Kung nakasinati ka sa maong mga simptomas, mas maayo mag-isolate gilayon ug magpakonsulta sa doktor. Posibleng matakdan ang non-infected person kung nakagamit siya sa bed linens, sanina, utensils o bath towels sa usa ka pasyente. Apan mipaklaro ang DOH-11 labot sa mode of transmission sa maong sakit. Mpox is not respiratory. Meaning to say, hindi siya airborne. What's the use of the face mask? The mode of transmission of Mpox is skin-to-skin close contact. Dunasay ginatawag nga droplet infection. Apan mahitabo lang kini kung mag-ubo o hatching ang positibong kaso sa Mpox. Dunay tsansa nga mulagpot ang iyang laway sa laing tao. Ang tambag sa Health Authority, ligayan ang pag-adto sa mga lugar nga daghang tao o dili maayo ang ventilation. Sumala sa DOH, tanan pwedeng mataptan sa Mpox. Busa mas maayo matud pa nga maglikay og skin-to-skin contact sa taong dunay rashes. Likayan ang pag-share og personal items ug makanunayong paghugas og kamot gamit ang limpyo nga tubig ug sabon. Sigurohon nga masabunan ang mga tunga sa mga tudlo, lakip ang kuko. Gawas sa paghugas, mag-sanitize sab ug kamot gamit ang 70% nga alcohol. Pinaka-common na to, even during the COVID, kinahanglan you have to wash your hand every now and then. Kung mag-wash ka hand, dapat at least 20 seconds doing the magkanta kag happy birthday or what. Sa karon, wala matud pay angay ikabalaka ang katawhan kalabot sa pagtala sa mga positibong kaso sa Mpox sa Davao City. Kinitungod kay Clade 2 o less serious nga klase sa Mpox ang anaa karon sa Pilipinas. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.